Mao ni siya ang dagway or hitsura sa altar ugma sa selebrasyon sa piyesta ni San Isidro Labrador. Salamat kayo Ginoo ni maong mga grasya nga imong gihatag. Salamat sa tao o pamilya na may donate ni Edi nga flowers aron nga ang imong altar mas maanindot tan-awon o sud-ungon sa katawhan. Ang Ginoo padalangin ni og dugang panggrasya ang pamilya nga mihatag ni ining maong flowers o hinaot ta Ginoo nga hatagan mo sila kanunay sa kabaskob sa ilang panglawas, bubuan o sa imong grasya aron sab sila Ginoo makapadayon sa pagpaambit sa mga grasya nga ilang nadawat gikan kanimo. San Isidro nga mag-uuma, padayon kaunta nga magagiya o magbindisyon sa matag usa. Ang tanang pagdaig o himaya o Diyos ihalad, ihatag kanimo. Thank you Lord. San Isidro na mag-uuma, iampo mo kami.